Yo, what's up mga kapobre, maing adlaw Domingo, maing buntag ng kanila. So, atong vlog ron mga kapobre kay mga ahoy ta. Kay wala sugnod tong abuhan. So, sa di pa ta mga ahoy ako sa ibantay sa bata nako kay kuan. Ang kining cellphone hulman ni sa akong ugangan dito kay na akong sa itawagan. So, kita taon niya kay dalawang misis ang cellphone. O kato din mga friends na ko diha nga mapaka gusto mo subscribe ko ang kuan ha. Is adto lang mo sa kuan sa YouTube. I-search niyo dito ang Boy Pobre Official. Dayon subscribe ay kalimot kana kung ganahan ka mo subscribe, ganahan ka mo suporta nako. Subscribe lang. Kung di ka ganahan, ay lang tanaw lang dito. Ay na subscribe. So, dala ng cellphone sa kong asawa kay padayon tag vlog ron padung pangahoy. Yo, what's up mga kapobre, maayong hapon. So, mangahoy na unta ko mga kapobre. Saon man nga 1 init man. So, ugay-dugay ta ka pangahoy kay ang cellphone gamit kaniha na yung sa babaw akong ugangan. So abot-abot lang taan ni kung tuang-tuang ni baka nahita kay ako ang abuhan din taon wala isud. Wala gid isud. So uwan gid siya mga kapobre ko. Uwan init. Uwan init oh. Kung abuhan oh, wala isud oh. So kusog kay hangin ganiha napalid akong tabon sa kuwang abuhan. Ah. One init. Ha? Oh. Sus. Murag giniptok ang niwana mga kapobre. Ganiha ang dato ko mga hoy niya kay lakaw man akong asawa. Sugo sa ugangan dito. Ako nagbantay sa bata. Uwan na basi karong mga hapon-hapon mga alas 4 na masyaro na masagsigil ng gihapon kagkuwan ay. Hindi ug matabuntag sa iyo mga hoy. Tara karon mo balik sa pangahoy kay katong niagi pang mga simana, 2 ka simana sunod og pangahoy kada Domingo mo tungo agi may mahotdig kahoy karon hurot na gid lisod sa ning magbugha taning mga dagkong kahoy akong kuhaon niya matay atsa ba niya akong sundang nabae na gid nako sa kadugay ani sundang nga nabae na gid siya nakita na gid siya sa carborundum town. Sige uro pa uro akong sundang mga kapobre oh. Dugay taud-taud na ni pag kaipon ako sa akong asawa wala ko sundang nya karon pag isya katilaw baid o pag katilaw baid taon yung pagkausap pag na mabaid sayo ko ganihang wala sayo ko ganihang buntag karbon kay ngita ko ni bairan kay sitag pangahoy niya atong kahoy di man maputol sa kahait sa sundang maputol mas bunog sundang nagana kay pangagay akong asawa maguna-guna diri sa palibot ni payag namo nga kanimo si gamiton daghan kay pangag tigbas bato sa na tigbasan diha nang maguna nya kuan daghan kay pangag may bawo ko binairay kani hoy mga kuan siguro sa kaura so
duha ka minuto o 30 segundos ko ginaira yan. Sa pa siya na ayang mga pangagpangag. Kadyot sa kuskuan gani ha. Sa kuan. Tawag gani sa carbon kay dali ko. Itong akong nabayaran sa parking ay kuan ra 15 pesos ra. Ang ilang parking dito 25. So ilang bintahon ng sa kauras 25. So kung mo pagkakaabot ko sa kauras ilan ang bintahon mo 15 ako nabayaran. Mga kuan to 42 minutos o 52 segundos to parking ko dito. So mangahoy na siguro ko. Ano may uwan? Matay ng uwan mo. Kani bang uwan ba? Bisag mo kanang ngit-ngit mo singgang adlaw mo uwan yun. Di anharang to siya nang mag-niyog-niyog siya mo uwan. Ang adlaw ay silbing adlaw. Nalupig sa uwan di ay. Wala akong pang-vlog din mga kapobre oh. Mga vlog ko nito ng mga hoy ko, mag-uling, magdaro. Mauni siya oh. Manghabal-habal ko, muni ako ang dalo no. Eh. So, gikan ni sa kuan, Saudi Amerika, Southern Lipi. Kita ginoan. Gikan na rin siya sa Cebu City. So, akong balay mga pobre update patangin ninyo ang update sa ako ang balay kay mahumanan niya ako akong balay kay nagdamgo naman ako asawa o kanang kuan hapit na ko nung hatag og 5K ayuda sa katong mga igos bagyo hapit na ni mga kuan akong balay kay na to gani na trabaho na ko nanon ko haligi upat ka buok kaning hupat na ko buok haligi puros ni buhos ya. Ang kuwang ani ko na lang kanang mga dapat-dapat niya o atong haloblako ng kilid kung may budget pwede ya. Akong unahon na ni ang panjud babaw kay para matay atop-atop niya gamay. So di na siguro ko taas na akong vlog mga kapobre kay 14 ang taasa niya ang ato dring pang istorya murag siguro hinungdan diha inyong paminaw diha. So mga hoy lang ko din lang ko mag-vlog tos kahuyan ay uwan niya basa niya cellphone bahala ko mabasa sa cellphone di na mabasa kay wala mi laing cellphone duha unta mo cellphone liwas bagyo dito binakwitay nawa man cellphone ang nakapunit paminaw ko nakapunit din here sa to di yang mga pagmangkon sa kong asawa diri yang mga sa iyahar mga kaliwat diri. So mao nga babay o God bless yung tanan. Salamat sa pagtanaw. Ay kalimot sa pag-subscribe ha. Bye bye. Okay mga kapobre, humanatag pangahoy mga kapobre. So basa-basa kita gamay. Karon so atong kahoy na diri. Kaloy-an gyud ato pangahoy kay ubay-ubay gyud atong nakuha. Oh. Mao ni atong kahoy ron. Murag ubayan doon kamay eh. Tungod sa nasumpukan ako nga daghang kahoy murag ka upat dito magbalik ani no dagko guys ya so kasunon akong asawa diri nagmaniho nagluto og panihapon shout out ko ni kuan Farmers Vlog. Comment siya dito nga kuan pantira ko ni pantira ni ubos. Shout out ya. Og ni kuan kana. Og ni kuan
Tita Tita Mimi sa ba to kalimot ko kung balik. Mao lagi to Tita Mimi TV. Sumura ko kog naong ni Uding. Ingon siya Uding. Kana si Uding ko no. Ito. Lucy asawa ni Pilo Butaslak. So, familiar na ako ng Pilo Butaslak. Murag nara siguro na diri Cebu o nasa Moa dito sa probinsya na mo Katmon. So kana diha mga Butaslak o mga Ruli, Kulita, shout out ninyo diha mga parinti. So salamat sa inyo ang pag-comment diha. O kung bata natulog, hinahinayan ako kung bata na natulog. Tulog sa nag-electric pan pa. So yun na taman, God bless. O may hapon, Domingo, magbugha na sa tagkahoy kay nakapangahoy na ta. Napaday ko nakalimtan mga pobre. Si Kuan, shout out ni Nanay Remedios Dias Boracay. O sa iya dihang anak nga si Archie, by Archie. Salamat sa inyong pagtanaw. O ayaw mo di amping.